Daygon ko ang imong ngalan hangtod sa kahangturan. Dako ang Ginoo ug angay kayo nga daygon, ang iyang kadako dili matuki. Daygon ko sa kahangturan ang imong ngalan, o Ginoo. Ang tanang kaliwatan nagaday sa imong mga buhay, ug nagasangyaw sa imong gahom. Nagasulti sila mahitungod sa kasanag sa imong maymayaong kahalangdon, ug nagasaysay sila sa imong katingalahang mga buhay. Daygon ko sa kahangturan ang imong ngalan, o Ginoo. Papasalamata kanimo ang tanan mong mga buhat, o Ginoo, ug ang mga nagtuo kanimo padayga kanimo. Pahisguta sila sa himaya sa imong gingharian, ug pasultiha sila mahitungod sa imong gahom.